ang bago ang kuranan din. Kaya magluto ko. Kaya ako na sila dyan. Guys, mamahaw ta. Gulay. Susulan. Gulay. Sa gulay. Kamunggay. Sa iluto na ko. Talong. Natay bulat. Wala na. Ano nga mong kinaong gulay? Sudan na mo gulay. Talong, kamunggay. Sabuan. Mga untan nyo. Dami ni nga mong gulay, kamunggay. Na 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 na. Asa na itong mulanan ng kuan rin ha? Tuwa dito, kusina. Ay, butang na tingin mo sa kaldero ba? Alang-alang gasa na. Ay, mama, madaot na itong kaldero. Di man naman, panjabo dito, dagkan na diha. Ay nga naman, wala man ko kabalong nga naadianan. Kaya dito man yung ibutangan, ano ko ibutanganan. Magprito ko og talong. Ikaw siston. Hindi na. Kami nga mong sabaw, naon. Nagprito ako ng talong. Talong. Mana ba yan? Kami ang sabaw, higop. Waktu saraha, higop lang. Nata yung dito mo. Wala na. Wala na yun. Bagoong. Ganahan ko kuan. Uyap. Uli ay sa ulo. Ganahan ko kay Batan Buyas, Batan Kamasi.
Tay, uyap guys. Uyap na lang. Pwede ni makaon na bisag hilaw. Ilaw naman. Nga naman yung naamay lamigas. Sabi na itabuan eh. Sarado kayo na lamigas. Nilanggam yung ano. Alam mo. Hmm? Luto Luto na lang ako ng konti. Nilanggam. Butang na lang dito sa lamesa. Buot ba niya ay nila o anak sa kuan. Luto ko gamay nga. Uyap. Daot ng house. Good morning, Philippines. Kana yung tubig na. Luto na ang ato ang talong. So, magluto ko o. Daghan kaitag sudan. Talong. Mutas ako ano. So, magluto tayo ng konting alamang. Ay! Wala ko na mga kamatis. Lagyan ko buyat. Sige. At lagyan natin ng siling haba. Halang-halang do. So, konti lang ang lutuin natin. Para wag masayang. Sinitabuan. Uy! Ano siya? Magkaumpak ko. Mapapagkan on. Pagkaon ako rin ng tao. Pagkaon, gamay may nako. Luto na. Daghanan. Mapapagkan nila. Gamay lang. Okay, dagan mantika. Tama na. Kagamay. Kamera. Ako rin may makaon. Dahil makaon man dahil upuan. Uyap ni tiguang. Dito ka. Mayroon. Mayroon na ay sili. Hello everyone. Nanimahok pag-uyap. Talong. Uyap.
Naghihintay pa rin. Ay, init. Sarap ng uyak. Talong at uyak. Bulgon pa. Magkape ko. Babaya ko kakape ba? Naginit lang ko problem. Iko ako ng problem. Madilim at Kusog ka ang tubig ba? kailangan. Unti-unti. Ang saging guys. Saging. Makaw ka ng gay, kaugulan, kaw ka ng kaon na po na ng saging. Rambutan, ulan sa uni. Malunggay. Sabaw. Sabaw lang. Ngayon mo, hagyan ka. Ang tama na, ma'am. Sa'yo, butang mo. Luyas, luya, kaupuan, paminta. Huwag kong tango. Hindi ka naman magpaminta. Alam mo, may bitsin, may matitsara. Ano, butang niyo pa magsabaw. Butang niyo pa. Anong ahos. Kain ng lasa. Ano, ikaw nakulangan ka ko. Uya, Pero ako nga, bawal ko. Yeah. yan, Sa katuig pa ng budget ako. ilang babuong. Katuig ko po na naman eh. Ako, basta pamatanan ko, Himot na ko, paglalakaw dito sa loob. Lansones, native. At saka yung rambutan, native. Si mama, native. Bagukuk. Native man ko. Native man ko. Pagkaon lang gulay. Ay!
Oh, cold. Oh. Tuwason mo. Para. Mm. Okay na, nangabusog namin. Kumaon. Belum. Ito yung uyak. Tagal ko kung sabi nito ka, Darwin. Hmm. Ako na po sabi nito. Uyak. Ito yung alamang guys. Inanong ko ka. Talong. Hanggang sa dulo na. Daot man din. Oh no. The camera is going to off. Because it's lobatized. Yeah. Rambutan. Mana ko ka, sabi nito. Aslong! Ah. Tumis ray ako. Di ko musukulan ng aso. Aslong. Ang among doon tumis. Yung lansones din, maliliit. Anak man sa prutas mas bago-bago. Una. Native gani. Hmm. Pati ang aslong. Lansones.